Hello mga kagilaan, doon na tayo nakita nga video ato ni siyang tubagon ato sang paminahon kini ang atong higala nga usa ka CFD aron atong mahatagan og pagtagad. Atong paminahon ang iyang mao nang gihimo sa Madista. Paminawa ko rin ha, naon sa pagkahitabo nga kining 10 commandments na himong Saturday nila. Ane? Mubasa silang bersikulo. Basahon sa nga bersikulo ha. Ako ni balikon para magkasabot mo. Magtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan sa ikapito mao ang adlaw ang igpapahulay. Pag human nilag basa ini, tanaw na sila kalendaryo. Uy, ikapito man na ang Saturday. Gibiyaan nila ang Bible. Miditso kalendaryo sa mapagano. Nag-ingon ba ang natong nabasa? Magtrabaho kamo sa unom ka adlaw apan sa ikapitong adlaw sa kalendaryo sa semana. Nag-ingon wala? Ngano ba ito mga kalendaryo? Uma nag-ingon din So inyong nabati mga higala, no? Mingon pa siya nga mubasa ko og Biblia unya biyaan unya mulingi sa kalendaryo kay unsa day gingon sa kalendaryo, no? Kalendaryo ikapito Sabado, no? Pitikan ikapito ang Sabado mo na giingon og kanang kalendaryo di ka kakita nga pagano na kay sinundog ra na sa inyong Pope Gregory sa Biblia. Tanawa nay kalendaryo sa Biblia sahog, no? Mao na siya nga kanang Saturday mao nang adlaw ikapito nga giingon sa sugo Exodo 20 bersikulo 8. Ug mao na siya ang adlaw ng igpapahulay nga gibalaan sa Ginoo dito sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 3. Ikaw sige kag pamalibad, no? Nga dili na ikapito ang kuan Sabado. Tanawa daw kuno ng Mateo 28 bersikulo 1. Tanawa na unang adlaw Domingo. So unsa may imong ikapito? Domingo gihapon. Ayo ha, ayo pagtuis-tuis sa pulong sa Ginoo. Kay magtuis-tuis pulong sa Ginoo gabaan ka. Mo nagiingon dias pinadayag 22. Basa ha. Mo na. No? Kuwang ka pa og pagtuon sa Biblia. Bisan unsaon nimo pagpaningkamot pagtuis niini, dili ka makatuis kay pulong na sa Ginoo. Wa ngani makatuis si Satanas, ikaw pa saman labaw pa ka siyawa, no? Ang giingon sa inyong mga libro, now my first catechism basa no? Gialisdan sa simbahan ninyo ang Sabado ngadto sa Domingo for this reason. May naingon unsa pa may giingon St. Joseph Baltimore Catechism. Gialisdan ninyo ang Lord's Day nga Saturday gitransfer ninyo into Sunday. Imong ipalusot aron kunuhay Sunday. Di na mahimo taka ka lang, no? Di na pwede. Kaya nga naman mailad ra nimo ang mga inusinting Katoliko, pero Katoliko ngani nga maminaw sa among mga pamahayag. Di nimo mailad. Kay kanang imong gisulti pulos tumo-tumo. Wala ka sa imong kaugalingon, no? Nagbuhat kag mga istansa diha sa Biblia nga wala masulat. Nagbuhat kas imong kaugalingong konklusyon. Satanas wa ngani makatuis sa Sabado, ikaw pa ba? Mao na siya higala, no? Unya miingka nga kalendaryo sa pagano. Kalendaryo sa pagano. Kanang gikopya ninyo nga kalendaryo. Di man na sa pagano. Gikan na sa Biblia pero ginganlan na swerte lang kay nga natunong og Sabado. Nya imong kontrahon ang Biblia. Unya mo ngadto pa ka sa working days. Musugod og Lunes. Tan-awa daw kuno ang dictionary. Encyclopedia unsa ang first day of the work. No? Lunes di ay first day of the week. Sunday naunsa din ba ni nag-eskwela tawana? O na siya diha pagmatngon dili ka makalapas pulong sa Ginoo. Kay ang Dios wala magpakabuta bungol. Sumala pa sa balaang kasulatan 8:11 si Ecclesiastes,
no? Ang paghukom nagsingabot nitong mga taong naglapas sa pagpapahulay. Unsay silot? Patyon sa Ginoo, no? Ayaw paabuta nga ang Dios mo'y mo dapat siyang mga kamot aron hatagan kaniya sa imong hinanali, no, nga katapusan. Ang Ginoo giampo kag gihapon namo sa Dios aron mausab ang imong pagpanuis, no? Ayaw himo ang imong kaugalingon nga ginamiton sa kangit-ngit. Ayaw paninguhaa nga usbo nimo ug tuison nimo. Ang pulong sa Ginoo kay dili gyud ka makausab niini. Mahanaw na lang ang langit ug ang yuta, no? Ang iyang mga pulong magpabilin hangtod sa kahanturan. God bless sigala pag-usab na.